Paborito ba nimo ang pagkaon nga luto sa karne sa kabaw? Ari sa Bohol ug tilawi ang lamian ng mga pagkaon sa Bulkachong. Sa Purok 4, Barangay Sambog sa lungsod sa Corella, grabe kalami ang bulalo nga kabaw, mao ni ang ginatawag na bulka. Nailan ang bulka ni Chong dito sa Davao apan maski palami pagyud kini diri sa Corella sa Bohol. Ayaw na mo paglangay, kuyuga inyong tibok pamilya, barkada ug inyong mga katropa. Suroy dayon ari sa Bohol aron makatilaw ka sa Bulkachong sa Corella. Sige kog round diri sa Bohol, sige kog kanang mangaon sa gawas, daghan man og mga kan-anana diri sa mga bukid-bukid ana. Moto na encourage ko nga magtukod diri. Karabaw gyud siyang Bulkachong. Wala ginay siya laing halo kundi karabaw ra gyud. Ug naay di ganahan sa among putahe nga karabaw Bulkachong na may mga short order pod tama sa manok, pansit, tsongkawali ug uban pa. Ang Bulkachong yun ang pinaka bestseller. 250 ang per serve sa among Bulkachong diri sa Bohol. Sa mga bulanon, kung gusto mo mutila og Bulkachong, nana na diri sa ato ang province of Bohol nga lamian. Ari na mo sa Bohol ug suroy diri sa Bulkachong nga nasa Sambog, Corella, Bohol. Si Governor Aris Aumentado naglantaw sa paglamo sa quality of life sa matag Bohol-anon. Nagtabang sa pag-promote sa mga kan-anan na tatak Boholano. Ari sa Bohol, suroy ta. Ari sa Bohol!